Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Din manday ka. Ligog dagat. May ka, ligo-ligo ka. Wag yun ka manana ko. Dadoon di ka hubog man ka. Bali ay, ko bagay, kainom na ko. Oh, di ka na ha, kadiyat. Uy. Time para god, naunsa man ka. O sabay nahitabo ni mo. Nagpanghikap ka mas imo nga bil, nga no ka? Sabot kang kaglingon eh. Hmm? Ingon sa ikurog akong kasing-kasing sa dihang, Sa dihang, unsa oy. sa dihang, Unsa gani? girumansa ko niya. Ikurog ko. Ha? Mituyakaw ang akong pagbati na eh. Ang sarap. Franco, nalisuan kas imong pangisip do? Ha? Franco? Ang sarap. Oh, ang sarap. Labag maning bata. Kisod lang kag daw tayong espiritu, Franco? Nay. Di kaya akong imagine na yan. Aksyon ka madyagakos-gakos, God. Nay. Dadon ta kas tambalan, be. Kay murag nasudlan jud kag daw tang espiritu. Oh. Nayabag na ka. Bida, nay kay, bida sa daan na eh. Nabuang na Wa ka. ko mabuang, nay, wa ko mabuang. Naunsa man day ka? Nagsalimuang sa usa ka pagbati nga. Nga, Nibuswak sa kong kasing-kasing, nay. unsa? Uy, si Chris, ay, sila man yun ning perming magkuyog. Mangutana ko ini niya, bikon unsay nahitabong Franco, nga mura magnabuang. Unsa? Unsay hapit mga matay, oy. Kami gud lang mikay. Habit mga matay. Pero swerte si Franco. Ha? Ay klaro haragot Chris, be. Hapit mga matay, pero swerte si Franco. Unsa man day nahitabo? Alan no, luding lagi ay luding. Saba, oy, unsay lodeng. Kami gud, luding gud hinay. Saba, ay. Kami gud ng mikay. Kami ba? Nakita mi enkwentro. Pero nahimong alaot si Bay Franco. Wa ko kasabot da. Nga ano man gani? Nag-ungaw mis kamatayon ng mikay. Pero si Franco, maoy gilamian sa nahitabo. Anong gilamian man? Tungod kay siya, giromansa. Geromansa. Kaysa may nagromansa niya, ha, Chris? Kinsa? O sa kamaanyag nga binuhat ng mikay. Ug siya na si Babes. Babes. Kisa man ang Ay babes. da, waka makailaman ng oy. Basta oy, giromansa siya, si Franco ba, giromansa ni Babes. Og, naggusbat ang dugan ko. Kay dako kay kung gasto sa mong gikaon. Pagkahuman, lain ang niromansa ng Franco. Crescenta. Mao ka na ng mikay. Ay, unsa man, uuyab sila, kay giromansa man ka. Dili uyab, oy. Napugos lang, para why madads. Murag misamot kog kalibog, da. Ayo haragod ko pagsulti, be. Say-sayi ragod ko sa tanan. Kanang di ko mabuag huna-huna, ha. Klaro ha, bayot. Oh, Andy, kuha mo ko kay tingog-tingog diha. Kuan kining. Dago na lagya pong kas nahitabo. Oh, babes. Asus, kalimti na to eh. Abi gani mo, kabahin lang to sa atong mga happenings part. Di oy. Kalagot mo kayo. Kisabay kay kalagutan ni mo. Kadto mga tawana. Ipalabay na lang to si muna-huna, good. Kalimti na lang, good to. Pero babes, Maora na'y makaguba sa imong adlaw. makalagot ay kastanan lagi. Napugos kag romansa atong Franco tungod nila. Gets ko na. Naglagot ka tungod kay akong giromansa si Franco. Oo, uy. Tinuod na. Lagot kay ko. Wa to'y bili, Andy. Babes, what to'y bili para nimo? Papasa to si mga una uy. Pero in fairness ha, bilib kong Franco. Abti kay siyang nakapatid sa kamot ni itong tao nga nagunitog armas. Nalagpot ko ni Padong sa ibabaw. Og dali kay kang nakasaw, maayo gid mong pagka-rebound gyud. Kung ako din kitiun.
Saludo ko nimo Andy part. Kana tungod kay dili ko gusto nga mahimo kang alaot o bugal-bugalan kanila, babes. Thank you Andy part. Kaingon ka ana nako kamahal. Parts, babes. Andy part. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Honest po, Parts, babes. Oh. Ingon ana akong gibati para nimo. Part Andy, way unay part. Part. Amika lang tagod. Og tungod usab sa akong pag-ila nimo nga tunay nga higala. Napugos ko og himo sa butang nga dili maayo. Aron lang dili ka pusilon parts. Parts, babes. Ikaw may pusilon adto. Og kitang duha polos ta nagpakabana sa usag-usa. Tungod kay amika ta, diba? Babes. Pero naglibog ko ba? Unsa may gikalib ka nimo? Naglibog ko sa gisulti ni Franco. May atraso ko na ko niya. Ha? Unsa may atraso na ko niya? Day. Minaro tong iya, babes, oy. Ha? Ngano man? Ngano nakasulti man kang minaro tong iya? Minaro tong iya. Iya nagisulti nimo aron sa ingon magkunahuna kaniya. Unsa? Husto si Andy siyang gisulti nako. Nga ang gibuhat ni Franco ug ang pag-ingon ani nga may atraso ko niya. Pero mi kong nakunahuna niya. Swerte siya. Nga narumansan ako siya. Marusad ang kanahanda. Nagtuo tingali siya nga wa ko makamatikod. Nga samtang giukuban ako yung ngapil. May baw sa siyag sup-sup sa akong ngapil. Hapit pa maibot ang akong dila sa iyang pagsup-sup. Mapahimuslanon kasi kayon, Franco. Pita. Di ba yung pundo ko din sa bahay, da? Higda ang tuod ko, pero ako nga na. Nagdaw raw kung mga pirmi mo pasunting ang sa akong una-unang pagrumansa ni babes na ko. Di mo sa akong una-unang iyang gipuhat ako. Bida. Tud karon limpawat palipon ako. Di mi uyab, pero nagkaromansa mi. Humot kayang ginanawa. Murag atis. Babes. Bida. Murag nag-tiktok ang akong una-una ni mo. Ug reels ka sa akong kasing-kasing. Magawas ko. Taga. Tikos bilyaran, bi. Tukos silang pusda ni Brusas. Sa may eskina. Skinas Mountain View. Bay, Franco. Dua ta, bay. Oh, bida sa na istoryahan mo, Brutoy. Watayan na ng duwa, eh. Saan kayo partida ka? 5-7 lang, ha? Ha? Ilipos ta? Ay, nagmay lang, good. 1-1. Ha? 1-1, ha? Bida. Lailas pustahan na to ba? Yung unsa man. Kadiyat, ha? Okay, di. Kut ka sa lubot na. Lupot ko taon sa lubot na, ha? Naong mo na, eh. Tabunis, Bino. Kita ka? O niya gamay bato? Kita sa gani? Kita. Unsa man mo? Tanawag maayo, ha, Budots? Akong tabunan ang gamay bato. Tanawa, ha? Oh. Tabunan ako aning tabun sa Bino, ha? Kadiyot, kadiyot, ha? O, nana, ha? Tabunan sa Bino, ha? Kuhaa ang gamay bato nga nasa ilawom sa tabon sa Bino nga di mo hikapon ang tabon. Bino. Ilad. Ilad. Kasuga ginong ilad. Sa una pa man ka. Kagsugal. Sa una. Gabitay mo diskarte. Kanang 1-1 mo, sa ato pa na, 1,100 mo pusta. Oh. Kung makuha na ni mo, doblahon ako kong pildi. Himo na kong 2,000 sa akong pildi.
Mayo nga mga atik. Hindi mo ba? Ati, saman, deal? Game ka? Tubag budots? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.